Mo na ni? Mao na siya. Goodies ni? Goods kay na siya. Karon ba? Pre, diyan na, pre. Diyan na, pre. Pre, Ako sa pre. Lako ko anak pre. Dagan mo anak pre. Sa man nawag? Boss. Mayunod to dia, boss. Oh. Sa may tuyo na to. Naka dia, boss. Naana piminti diri ah. Asan daghan na? Kana gutan. Di ta mawalan ni nyana. Sa na makay saktong kwarta dia. Away, buli magkwarta, pwede ka matulog dito. Goods. Sige sige, adto diri. O sige, sugaton na dia, boss. Sige sige sige. Halaman raman di ay. ina na yung kinabuhi na ako bay. Igil na may nag-away ni mama magpapa ba. Wala na yung mutang. May pag nag-computer ko da. Para nindot yung kahinta ng kinabuhi ba. Luya, juga ikaroon bay. Junapit na ako ma-expire ba. Kung ako na sa Batang Quiapo ron ba, stag yung luya ng Batang Quiapo ron ba. Adik mo si kuya. Luom niya bay. Gusto ka si kuya. Apit na ma-expire Ako ba. na yung pakuhatan eh. Walok time. Yan, may pulis yan. Pulis? Adik yun dayo. Mo na ni? Mao na siya. Goodies ni? Goods kay na siya. Karon ba? Pila ni? Barator kay na si Mua. 5 lang ni tanan. Kwaon ko ni tanan. Goods kay na. Kabalo ka asa nagikan? Nyubalan bang ako nagikuha? Nah, kita yung mataudan pagantina na mura magpatibihay ta pa do. Susa kayo nagladiha ba? Saan hindi napaligyan na ito? Tinunulay naman sa mga duwa. Mo na na. Parcel siguro na ba? Kailangan pa gani ka adtog balay kay pwede ka matulog sa kuwang Ikaw katri. may minglangan sa kuha. Ikaw dapat mo adto. O sige sige, sunod na. Sige. Bus, pagkagawa. Asa mo na? Ay, bus, saan na yung konrada, bus? Wala man. Wala. Bus ba? Damang ba? Baligya ba? Pitik Di, ni bus. dili may si do mga piti. Pitik ni damang. Nari damang piti day. Na? Saan man ninyo? Sagbot. Pagkaon na sa kabayo. Hindi mo. Pagkaon. Damang ba? Ay kanhi. Naam din yung Ayo sa. pilang po na boss. Barator ang kantidad ni bus. Lami juga ni bus. Pila man na? Kini? Pila kay na ba? 3.5 ra bus, 3.5 ra bus, 3.5 ra. Ano ba? Mahala po dihana day. Uy. Pero. Namaligya pa niya. Huy, mahal kayo. 5 ra ni 5. Ay na. Sayo. Lainan mo butasan mo ako gitawagan nimo sud. Mabalibad ka sa kuha. Pre, good sa item ni pre. Nasuko mo sa kuha? Wa mo ko nasuko. Di ba ako may gitawagan nimo? Kina iguro man nakita sa Basta kuha. kung tinad yan eh, wala problema. Pwede takapaliton ba? Iya, taon boss. Pre, diyan na. Pre. Ako sa pre. Lako ko anak pre. Dagan mo anak pre. Ayo pre. Ay pre, Ako sa ba? Ako sa. ako lagi pre. Nanagan na gito sila. Kalayo pa sa Pasko, nangatag na sila regalo. Ay, sa wakas. Regalo nga pang patulog o pang pangisi. Kwarta. Wa, nabawasan.